Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananaga, sa mga street sweepers, sa mga nagluto sa karinderya, sa mga sikat-sikat drivers, sa tanan nga naningkamot aron mabuhi, akong timbaya o akong pangamuyo alang kaninyo. Malipayong piyesta di ay dinha sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental. Ninyo nga mga katawhan sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental, ubos sa Kura Paroko nga si Father Edward Tabada, din sila gasaulog sa piyesta sa Our Lady of Perpetual Help. Ninyong tanan, ako moingon, happy piyesta. Salamat Father Edward sa mao nga kaakuhan nga imong gidawat isip kura sa mission station dinha sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental. Congratulations po. Happy piyesta sa tanan nga mga leaders sa mao nga parokya gikan sa mga nagkalain-lain nga mga JSKs, sa mga kapilya ninyo. Ako moingon, padayon kita nga mutambayayong labi na gayod kay bahin man kini sa atong pagtuo. Mubarog kita atong ipakita ang kinaiya ni Jesucristo nga mutabang ug muhatag sa mao nga pagdasig aron ang tao dili gayud matumpawak sa kadautan. Karon pong adlaw kay November 12 man, ang kitibuok nga simbahan usab gasaulog sa piyesta ni Saint Josaphat, usa ka obispo o martir. Nganong nimo ni siyang martir? Ato ning istoryahan. Kini si Josaphat, usa kini ka tao nga natawo dito sa Poland. Unya kining siya gatrabaho sa usa ka local merchant. Nya his patron, ang iyang employer was so impressed by the virtuous life of this young man that he offered him his entire fortune and his daughter's hand. Iyang gi-offer ang kitibukan niyang bahandi o ang iyang anak. However, Josaphat brushed aside all earthly allurements and opted to follow a life of commitment to the Lord. Therefore, at the age of 24, he became a monk in the Basilian Monastery of the Trinity at Vilna, and later was ordained priest of the Byzantine Rite in 1609. Within short time, he gained reputation as an eminent preacher and leading advocate for the reunion of the Ukraine Church with the Roman Church. Kanang doon naman ko gitawag, di ba doon naman ko gitawag East and West. Si Saint Josaphat naningkamot yun nga mabalik ang panagiusa sa mga Ukrainian church. Unya sa diya nga nahimo na siya nga obispo sa Russia, later nominated Archbishop of Polotsk. The new prelate remembered how in his younger days some Orthodox bishops representing millions of Ruthenians had attempted to re-establish union with Rome. Historically, the seed of separation between the Roman and Orthodox churches was sown when the Roman Empire was fragmented into two, East and West. The split mainly centered on unleavened bread, liturgy, and celibacy, all of which was blown out of proportion by some religious leaders. So nagkabahin ang Roma, ang simbahang Katoliko sa gitawag og East and West tungod sa unsay gamiton sa pagpakalawat, unleavened bread ba o leavened bread ba, o ingon sa bahin sa celibacy. Through catechetical instruction, reform of the clergy, synods, and his own virtuous life, Josaphat healed the wounds of separation between the East and West. However, there were many monks and priests who were apprehensive of their merger with Rome, in particular with regard to their custom and liturgy.
This disgruntled group, led by a few dissident bishops, appointed a new archbishop as their head. They labeled false accusations against Josaphat and declared that Roman Catholicism was not meant for Ruthenians. Riots broke out in the streets as people chose sides. Then one day, in 1623, the dissidents stormed the episcopal residence, struck Josaphat with an axe, then shot him dead with a bullet, and finally dumped his body into the Debena River at Vitebsk. He was first Eastern saint to be formally canonized by Rome in 1867. So gusto siya o kining usa ka kanang panaghiusa pero wala mo sugot ang uban ug tungod ni ana siya gipatay. Yadto siya sa iyang kining bishop's house ug didto siya gipusil, gitigbas sa usa ka wasay ug hantod siya namatay. Ug nahimo siya na first Eastern saint to be formally canonized by Rome in 1867. Usbon ko ha, pista ron sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental, ug ang ilang patron mao ang our Mother of Perpetual Help. Una nga kining ngadto ni Father Edward Tabada ug sa mga katawhan, mga devotos sa Our Lady of sa Mother of Perpetual Help, happy fiesta. O ako pong ipadayon pag hipahibalo nga kami usab nagpadayon sa amo nga panagtapok sa dopim dinha sa Pagadian, diri sa Pagadian, ang Dopim Convention, ang dipulog usami sa Pagadian, Iligan ug Marawi nga mga obispo ug mga pari nagkatapok karon dinhi sa Pagadian. Busa ana ako di apil ako pero mo balik usa ako diha kadiyot dinha sa Katipunan, mohimo ako sa misa, nya mo balik pod dinhi sa Pagadian. Ang ato ebanghelyo karon nining adlaw Miyerkules, Nobyembre 12, human sa akong adlaw na tawhan kagahapon, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit. Jesus, magtutudlo kaluy intawon kami. Nakakita kanila si Jesus og miingon, lakaw, pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik og nagadayeg sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tawo sa Marianhon. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man ka tawo ang nangaayo? Hain naman di ay ang siyam. Nganuman nga kining dumo-duong maura may mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw, ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang sentro gyud sa ato nga ebanghelyo karon mao nga kita bisan kanabitang bisan kung gihukman kita nga usa ka makasasala, kinahanglan nga dili nato paunduyonan ang ilang pangunahuna nga kita makasasala. Katong pagkasulti, do not judge the book by its own cover. Nya mao ni ang nahitabo karon sa atong ebanghelyo. Ang si San Lucas buot musulti sa iyang katawhan, sa mga tao nga namati kaniya nga dili kita muhukom unsay atong nakita. Muna nga mihimo siya og usa ka istorya nga usa ka higayon ni ana si Jesus adto padulong sa Jerusalem ug miagi sa Samaria o Galilea. Atong hinumduman ha, ang Samaria kay kuan man lugar sa mga makasasala. Ang Galilea dili pod pure nga
dili pod pure nga gipuy-an sa mga Hudiyo kay nahimo man kini nga melting pot. Kanabang bisag kinsa lang ang miabot din ha, mo na nga dili gyud lunlon ug lunsay ang ilang pagka-Hudiyo ug naapod ang gitawag nga kining unsa man ka, kining dili man day ka tao nga pinili kay kining naa man day ka sa lugar diin naa ang daghan nga mga dili Hudiyo. So ang atong Ginoo sa iyang pag-adto sa Jerusalem miagi siya sa Samaria o Galilea. Unsa may buot ipasabot pud ani? Ang Ginoo buot mo manalangin sa lugar nga gitan-aw sa mga katawhan nga usa ka lugar sa nga gipuy-an sa mga makasasala. Ang tiil sa Ginoo, ang tunob sa Ginoo mao ipanalangin niadtong lugar. Mo na nga dili lagi ta moingon, ako moingon lagi nga do not judge the book by its own cover. Kunya sa diyang naglakaw siya, dunay mga sanlahon, napulo ka sanlahon. Unya naninggit nga miingon, Jesus magtutudlo, kaluy intawon kami. Kini nindot yun ni kaayo. Kana bitawng gapakita kini nga bisan ang mga giila nga mga makasasala nakaila kinsa si Jesus. Nga si Jesus mao ang matuod na Dios ug matuod nga tao. Kaluy intawon kami. Dini gipakita nga ang Ginoo gyud ay may gugmaon ug musabot sa atong kalisod. Kung kita mo duol lang kaniya, muna nga dinhi atong nadungog ang mga gitan-aw sa katawhan nga makasasala atong hinumduman ha. Kung kaniadto kun na kay sakit, ang equivalent ana mao nga ikaw dunay sala mo nang dako kay kag mo na nga nagmasakiton ka. Nya mo ni ang mga sanlahon napulo sila kabuok naninggit miila nga si Jesus mao ang tuburan sa kaayuhan. Miila nga si Jesus mao gyud ang matuod nga Dios ug matuod nga tao. Munang miingon sila magtutudlo, Jesus kaluy intawon kami. O si Jesus nakakita kanila o niingon ngadto nga lakaw mo, pahiling kamo sa pari. Ngano mong niingon po si Jesus nga pahiling, lakaw o pahiling kamo sa mga pari. Sa una god, ang pari manggod mo ay mudiklarar nga ikaw masakiton. Ang pari pod mo ay mudiklarar nga ikaw naayo na sa imong sakit. Muna nga si Jesus, iya man tong giayo na. Mutong iyang giingnan nga adto mo sa pari, pahiling mo. On the other side, ang atong Ginoo nagtudlo gyud nato nga kita mangayo gyud pasaylo pinaagi sa absolusyon sa pari. Nga ang pari di ay pinadala sa Ginoo aron mamahimo nga kamot nga muuy mo pasaylo sa mga sala sa katawhan. Ang ubang tinuoan di man mo tuo ani. Pero ako laning gipalawom aron kamo nga mga Katoliko mutuo kay mao man kini ang pagtulunan sa simbahan nga atong huptan nga naay sakramento sa pakig-uli, the sacrament of the kining confession nga importante kaayo nga kita mukumpisal. Importante jud kaayo kini aron madawat nato ang pasaylo gikan sa Ginoo. Unya sa diha nga naayo siya ang usa ka makasasala nga dili lang kay siya ang iyang lawas simbolo nga makasasala, usa pa gyud siya ka Samarianhon. Ang mga Samaritans giila nga dili pinangga sa Dios, giila nga dili chosen people, giila nga sila mga makasasala, mga hintil. Mauna nga gipaklaro gyud diri nga ang usa ka Samarianhon mibalik kaniya mihapa sa iyang tiilan ug nagpasalamat. Nindot kining eksena ba nga mihapa, a sign of repentance and then gratitude. Kunya mipasalamat, a sign of acknowledging that Jesus is the source of all blessings. Nindot kini mihapa
nga nagpasalamat. Niya pa kay kining miila nga siya makasasala, unya gusto siya nga makadawat og panalangin. Moto nga doon na po'y miha pa og nagpasalamat tungod kay gusto po sa atong Ginoo nga siya moila nga ang tinubdan di ay sa kaayuhan mao gyud ay ang atong Ginoo si Jesus, ang matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ang atong Ginoo doon na po'y nangutana po siya, dili ba napulo man kamo ang nangaayo? Nganong ikaw ramay bibalik? Kana bitong nindot po na ano? Kana bitong ikaw nga namati nako karon. Nakadawat kag panalangin, nakapasalamat ka sa Ginoo. Ikaw nga usay makadawat ka tingali gikan sa usa ka tawo. Nya ang imong gipasalamatan ang tawo ra gyud. Wa ka kahibalo nga kining tawhana gihimo nga instrumento sa Ginoo aron ikaw malipay. Muna nga sa imong pagpasalamat sa usa ka tawo, imong iapil ang pasalamat ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang maong tao nga mitabang kanimo gihimo nga instrumento sa Ginoo aron ikaw makaila nga ang tinubdan day sa tanan nga panalangin mao gyud ay ang Ginoo. Pagkaanindot no ang atong ebanghelyo karon, indot yun kaayo kung ato kining pamalandungan o maayo. Nga una sa tanan, nga do not judge the book by its own cover. Nga dili ta moingon nga ang tanan nga nasakit, makasasala. Tungod kay kining ato yung hinumduman nga ang atong lawas ni kung masakit nagkinahanglan sa atong pahulay. O mao kini ang tawag natong tanan nga mamahimo kitang instrumento alang sa kaayuhan sa atong isig katao kay ikaw gipadala sa Dios aron pagbuhat niini. Pagkanindot yun no, nindot yun gayo nga pamation kanabitang nakapagkapasalamat ka nga mila ka sa imong pagkamasalaypon, nindot yun na kayo yun murag kining para langit na yun ang imong kinabuhi. Pero kung sa akong pagkasulti kung makasalata, balik yun tas Ginoo. Muna nga, salamat ninyong tanan sa dili pa ako mutalikod. Salamat di ay sa inyong pagtabang sa second kolekta. Kaya mao kini ang atong gabiton alang pag-apod-apod sa mga na hiagom sa sala, asa hiagom sa kining mga lunop, baha o linog. Atong tabangan ang atong isig katao. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ako nga naa kami sa dupim, nga salamat maningkamot ko nga mo misa dina sa Katipunan Sinakaban Misamis Occidental. O ako usab nga hangyoon ko kamo nga managkod gyud ang kandila, moari gyud ta sa Birhen sa kuta. Kay kining pagdagkot og kandila, pagmatuod kini nga kita mituo nga si Jesus mo ang kahayag sa kalibutan. Si Jesus mao ang kainit sa gugma nga ipabati sa katawhan. Mao kana ang kahulugan sa kandila ngano nga ako pirmi gyud nga mudasig kaninyo nga mudagkot og kandila. Usbon ko ang kandila adunay pabelo. Nagpasabot kini pabelo nga si Jesus mao ang sentro sa atong kinabuhi. Nindot kini mudagkot ang kandila. Wadto ta sa kining Kuta Shrine dinhi sa Dakbayan sa Usamis, kamo nga namati nako karon. Kun doon na mo'y panahon, dagkot itag kandila. Kining kandila, timaan man ni sa atong Ginoo. Ang pabilo, kanang sa kandila, nagpaila na nga si Jesus, mao di ay ang sentro sa atong kinabuhi. Ang iyang kahayag, timaan ka na nga si Jesus mao ang kahayag sa tibuok nga kalibutan. Ug ang kainit sa siga, nagpamatuod nga si Jesus maoy sukaranan sa gugma. O kining puti o kining wax nagtimaan kini sa simbahan. Mao na nga ang sentro dai sa simbahan, ang simbahan nga mao ikaw, mao ako, ang katawhan sa Dios,
ang sentro di ay mao si Hesus. Ug atong yung hinumduman nga kining simbahan mao di ay ang gadala sa kahayag ni Hesus aron mudan-ag niadtong mga natumpawak sa kagitngit. Ug ato yung ipabati ang kainit sa gugma sa atong Ginoo. Hinaot unta nga ato kining mahinumduman. Ay sa dili pa nagkumutalikod, akong pahinumduma, ako ang mumisa sa piyesta sa Birhen sa inahan sa kanunayng panabang, unya alas 9 ang misa. Nya akong ipadayon ang pag-ingon nga anaa ako, aniya ako sa mutambong ako sa Dopim Convention, pero ako pong pahinumdum nga doon na po tayo dako kaayo nga panghitabo karong Nobyembre 28 hangtod sa 30 ang 19th Archdiocesan Youth Reloaded with Jesus, ang mga batanon sa tibuok nga mga parokya tingali delegado lang ang mahitabo mao ang youth gathering 19th Archdiocesan Youth Reloaded with Jesus nga mahitabo kini dina sa Cathedral karong Nobyembre 28 hangtod sa pitsa 30. Ang presidente sa youth sa tibuok nga sa Archdiocese, ang presidente mao si Paula Colincos nga taga Panaon, o ang secretary mao si Zenius Documento, ug ang auditor mao si CJ Zumel, ug ang animation in charge mao si Razel Calo, ug ang youth coordinator mao si JP Biradjo, ug ang spiritual youth director mao si Father Andel Jan Baran. Usbon ko ha, youth gathering karong Nobyembre 28 hangtod sa 30, 2025, ang 19th Archdiocesan Youth Reloaded with Jesus. O di mahitabo kini dinhi sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. O karon pong November 24 maupod ang Advent Recollection sa ato nga mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Himuon kini sa Kengelo Farm didto sa musulod ka sa Oroqueta nya pataas ka mo na nga November 24 adto sa Kengelo Farm dina sa Talairon pasulod unya Talairon, Oroqueta City. Ako ning ipahinumdom alang sa itong mga kaparian. Kay mao kini ang Advent Recollection. Ang ato gud nga mga kaparian, doon na may gitawag og kining Lenten Recollection o iyong masab Advent Recollection. Unya, ang sentro ani po, ang sentro doon na po'y retreat nga pagabuhaton ang atong mga kaparian. So, usbon ko, November 24 at 9 o'clock in the morning, 2025, mao ang retreat, ang recollection sa atong mga kaparian dito sa Kengelo Farm sa Pasaka sa Oroqueta. Hinaot nga dili makalimot ang atong mga kaparian sa mao nga schedule sa recollection sa Advent Recollection. Ang pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria nga sa kanunay atong gisangpit nga Birhen Sakuta, ang Ginoo magapanalangin kadtong tanan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon tang maginampuhay kay ang pag-ampo mo'y kusog nga mudala ka nato padulong siyang gingharian. Ampo gyud aron dili ta madaot sa mga katalagman.